Daghan-daghan gid ning pagtulunan nga gi butang sa atong ebanghelyo karon nga gamit kaayo aron mahimut-an ta or makasulod ta didto sa langit. Pero ang pinakauna gyud nga gisulti nga kinahanglan ang atong pagkamatarong or ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo labaw kaysa pagtuman sa balaod sa mga Pariseo. Kaning mga Pariseo, mga igsuon, gatuon ginig maayos balaod sa Ginoo. Gagmay pa na silang bata, ila ginang paningkamutan nga magsugod na na silang memorize sa Bible. Niya ang tanan nilang gipractice sama anang pagpuasa, fasting, prayer, buntag, udto, hapon, gabii. Kana mao ginay gituman nilag maayo. Magpuasa gid sila labing menos kausa matag semana. Kita wa naman tay puasa-puasa. Kaduha ra mas usa ka tuig. Nya memorizon gid na nila kada adlaw, naa gid sila idugang nga memorizon nila nga verse sa Bible hangtod ma-memorize gid nila ang tanan kung mahimo. Bisag wa pa na sila mag-eskwela, gisige na nag-memorize mo na ilang ipapilit silang agtang ang gusto nilang memorizon, ibutang sa ilang bukton, ibutang diha ang mga ganghaan sa ilang kwarto kay haron yun anang adlaw ma-memorize gid na. Kamo, nagbutang mo ana? Hapit na lang mga matay, wa gyud ka memorize bisag duha na lang unta ka bersikulos Bible, wa gyud. Mao na nya ang gusto ni Kristo nga kining maong religiosity, kining maong pagtuo atong palabuan. Nya di kuno ta molabaw ana, di ta kasud sa langit. Pasabot kining tanang gibuhat sa mga Pariseo nga purting ngilngiga, dili ni assurance nga makasuod sila langit. Mao na problema diha. Labaw na tingali ning atong gibuhat nga igo ratang musimba dinhi, lingkod, nga ma late pa gyud ana. Iniglibot sa sibot, wa pag-iihog ana. Nya inig uli ngadto, wa say gida nga mensahe, unsay nadunggan dinhi nga pagbasa, unsa say nadunggan nga giwali, di gyud dad-on ngadto, anha ra kutob dias pultahan, igabot sa pultahan, linibakay na samtang maglakaw ngadto. Nya kasud ka tag langit ani? Da. Ah, gusto mong musod og langit? Ah, palaboy gito. Memorize na na ninyong Bible. Og dili man ma-memorize ang Old Testament, tab. Ang sana, kung ang ma-memorize sa mga Pariseo ang Old Testament, rab memorize sa hasta ang New Testament. Nya kung magpuasa sila og mga sana kausas usak semana, himo ang katulos usak semana puasa, dili na mo'y gustos Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong, bisag usa lang niya ka pulong nga mo motuhop sa imong kasi, atong kasing-kasing niya atong praktison, kana dako na kay na og merito. Sama pananglit sa iyang giingon diri, giingon nga ayaw pagpatay, pero karon sultihan ko kamo, ayaw mo kasuko sa inyong isig katawo. Kay naa may mga batid kay Bible, siging memorize, may kaayog mga doktrina mo, nagasige na na ron sila away-away, maksigig lalis. Pero atong day kausa gitawagan ko, may pa kay introduction. "Pader, ah, Mr. Obod. Mr. Obod. Ikaw ba si Mr. Obod?" Nako, "Oh, ako Mr. Obod." Ingon siya, "Kakita manggug ko sa imong mga wali, pari man kano." Nako, "Oh, pari." "Ah, kini Mr. Obod, pari day ka. Kita ko sa imong wali, unya, gusto ta ko makig-ambitay nimo bahin sa Biblia." Nako, "Ah, ambit." Itong katagag verse. Nya siya, "Unsa may imong pamalandong ani?" Di ni share ko. Siya, "Mura bayag dili mao?" Ana, nako, "Oh, ingon ka, ambitay ta. Unya, nganong imo man kong koreksyonan?" Ay lang kong koreksyon eh, unsa man sa imo aning pagsabot. Ah, hatag sad siya. Siya, "Dili ba? Dili to maong imo." Nako, oh. Ano sa mo noon ka na? Ah, hunongon ta di oy. Di na lang ko ani maglalis ta ani. Sige siya ka pugyaw-yaw. Ah, dili, dili. Kuan, mao ni ang atong panag-ambitay. Mura gusto ko niyang kumbinsiron ba. Wa na bitaw ko magtingog. Ingon siya, naa pa ka diha. Wa na jud ko magtingog. Siya, wa naman tingali ni Mr. Obod. Nako, iyan ang gi-off. Nako, ay, sa noon. Kapoy ba nimo, eh? Kana bang may kay kang memorize anang Bible, pero imong gihimo aron makiglalis, aron aron ka mo hatag og kana ganing mura kunuhay kag ikaw mo ihawd, di na gustos Ginoo nanay. Labaw na gyud kung masuko ka, kung ang imong isig katao dili mo sunod sa imong gisulti, samot na gyud na. Sige kag simba, nga inigabot ito masuko ka, manghingan gyapon kag buang, tonto, kuanggol, mga tapulan mo, mga gahi mo o, magsige kag ingon ana, mga badlungon mo, ana, na maimpierno gyud ka ana. Wa mo ana, batasana. Wa. Klaro ana mga naong ninyo. Hasta gani pare inyo magani kasukan iniglakaw na ninyo, labi na og wa mo kauyon sa gisulti nga naigo ka dahil ra ba kag ingon kaning paria mangigo gini, oy, unsay labot nako nimo, di pa nasuko nako. Ingon din siya, ngano man gyud, pader, nga imo man jud kong igon kada nimo humili nako, kisa may ngani mo na, sulti siya nako, wa ko kailan mo siya, imo jud kong igon kada humili nako, wa jud ko kailan nimo hain kagalingkod inigmisa imo kong pasangin lang, wa ko kailan nimo. Nako, ang Espiritu Santo mo iniigo nimo, dili ako. Ang ay kasuko diha, kasuki ang Espiritu Santo. Si Elias dinhi sa atong unang pagbasa, iyang gitabangan si Hari Akab. Si Hari Akab naningkamot aron pagpatay ni Elias. Kontra sila, kontra ba, pero aning higayona kay nag drought man, mga 3 naman katuig nga wa nagiuwan. Si Akab nangita in tao na nagampo ba kanus amo uwan. Pero suko kay siya ni Elias. Mao to katong ilabitang gahapon nga kuan ga contest. Gipatay man to ni Elias katong 450 ka mga propeta nga mini. Murag na natauhan si gamay si Akab nga si Elias man day mo'y sakto. So ang gibuhat ni Akab, ni hangyo na lang siyang Elias nga tabangan siya pagampo nga muuwan unta. Mao tong gitabangan pud siya ni Elias. Nagampo si Elias, iyang gibutang, di ba? Nagampo, ibutang diri, butang niya iyang naong sa iyang tuhod, nagampo. Niya iyang giingnan ang iyang sakop adto adito sa kuan dagat, tanawag na anabay signal nga muuwan. Gamay kayo, ingog pad ang dag-om nga misaka. Gamay kaayo. Pero igo na to para ni Elias nga signal. Siya kanang gamay kaing dag-om, mudako o niya nagmaayo. Mahimo na nang dako kaing dag-om og muuwan. Hala, ingna na to si Hari Akab nga pakuan na, papulian na ngadto sa iyang gingharian atong sa Israel. So, pasabot si Elias nga nagtamod sa pulong sa Ginoo, iya sang gipuy-an ang pulong. Labi na gyud ang paghigugma sa kaaway, ang pagtabang sa mga taong gasigi og paningkamot sa pagpatay nato. Kamo, ganahan mong mutabang sa panginahanglan sa tao nga nagsigig daot nimo? Tubag. Nanglitan ron kanang tawhana way bugas. Ganahan kang muhatag og bugas nya ini ka kaon niya sa imong gihatag, libako na sad kaniya, daoto na sad kaniya, ganahan mo ana? Labaw na gyud kung maningkamot gyud na pagpatay nimo, di lang pagdaot, pagpatay gyud. Sunang atong gidani Akas ang Akab ang tanang mga kuan, mga tao, mga propeta kay para patyon si Elias. Nya imo pag yung tabangan, unsa? Pero ingon ana ang gustos Ginoo nga ang pagtuma nato sa balaod sa Ginoo dili lang para sa atong kaayuhan, kung dili sa kaayuhan gyud sa tanan. Kung moingon ta ang pagbalaod sa Ginoo paghigugmaay kamo, Balaod nas Ginoo, pulong nas Ginoo. Ato nang tumanon dili lang para sa atong kaugalingon, para gyud sa tanan. Bahala na kanang imong gitabangan, maura sad na imo pasakit, maura sad na imo unay sa pagpasakit o pag-insulto o kaha pagdaot nimo. Higugmaa gyud, i-apply gyud tanan. Mao na si Kristo, nabitay sa cross, kaya ang iyang gugma dili lang para atong nagsigig sunod niya, katong magsigig paminaw niya, apil na sa atong gasigig lutos niya og siging paningkamot nga malansang siya sa cross, ang mga Pariseo, ang mga hari, ang mga high priests, mga pari nga mga buangon atong panahona. Ang ana. Na karon wala na ning mga pari nga buangon. Na naa pa? Nya higugma mo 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 sana mo tabang ana mga pari nga buangon. Ha? Moingon gani mo, di mi pader. Ah, buangon mo. Wa mo mag-practice sa pulong sa Ginoo. Ah, mao na. Tabang gyapon mo palit og slot bisag mahibaw mo murag buangon ning gawali. Di ba? Unya, unsa may tan-aw ninyo ani rong gamisa, buangon o buotan? Di, di ra ba maningog ay? Oy, bisan tinuod may pagkabuangon eh, pero may pagkabuotan mo yan. O 18 na bi ako katuig karong kuan, June 22 sa akong pagkapari. Dili ni 18 katuig sa pagbinuang ha. 18 katuig sa pagpaningkamot nga magtinarong. Anya, kung nakauyon mo, mo na'y akong hangyo, di man ko mag-celebrate, palit lang mo og slot nga dope, dopes ba, dopes, para sa atong project kay usa sa akong paningkamot pagpakabuutan kanig yung pagtabang sa community. Eh, hatag nako ang tanan akong abilidad o kapasidad para sa community, para sa parokya. Nya kay abilidad man ni nakong pagsigpangayo aning kwarta, ako gining ihatag. Gamiton ko ning akong pagkapari aron makatukod ta og kumbinto nya manindot sa na dihang atong kuan. Dako pa tag trabahoon sa atong parkingan, kana dihang mga structures, CR, napata dihay kandilaan, akan dagkutanan, napata dihay gamay nga souvenir center, unya pohon nya naa sad tay nindot nga kural ato himuon og kanig yung pag-extend aning atong simbahan jutay ang fasad ato ng tarungon diha, padako-dakuan ta na aron magamit gyapon nato kay murag muhuot na ta dinhi da. Nya ang atong kumbinto tukoron kana, mao nay akong pangandoy, mao na akong balik-balikon hangtod ni Pitsa 22. Kung nakauyon mo sa akong pagkapari og na blessed mo sa akong pagkapari, hala, palit mo labing minus usa ka slot. Nya kung gusto mong muhimo sa akong challenge, mo punit sa akong challenge kay mo sa na akong buhaton, mo palit kog 18 ka slots karong Kutob Pitsa 22. Isi pasalamat nako sa Ginoo, palit sa kog slot. Sige man jud kog palit kada semana, pero usahay jutay ra man. Ah, himo na nakong 18. Gahapon dihay ni kuan ni hato diri palit og slot. "Pader, 8 pa ni ka slot akong ipalit. Kuwangan pa ni og 10 kay mo punit ko atong imong challenge." Nako, "Ah, kuyawa god." Nga siguro jud ka na ing siya, "Oh, ako ni ibalik dinhi. Di pa mo abot pitsa 22. Oh, abangan ang susunod na kabanata." Nako, "Ay, pwede na ni, oy, okay na kayo ni." Sa dili, ako mo, suway jud ko atong imong 18. Nako, "Ah, pwede na ka mamatay human ni mong donate." Eh. Di bitaw eh. Ang akong punto is, naa sa gyud mga tao nga malipay gyud nga mopaambit silang kaugalingon ngadto sa uban. Ug para nako, mao ni ang kahimut-an sa Dios. Mao ni ang wa sa mga Pariseo niadtong panahon ni Kristo. Mao ni ang wa sa mga tao nga kanang sigig simba pero mga daw lang gyapon kaayo. Mga igihan lang gyapon kaayo. Bisag daghan na kay silang natigom nga kwarta, di lang gyapon kapanghatag, igihan lang gyapon kay kwarta. Mo na kining atong Tubag sa Salmo. Nakuan mo sa tubag nato sa Salmo. "Matarong ang pagdayeg kanimo diha sa Sion, O Dios." Kaning Sion mao ni ang simbahan. Ang simbahan, ang Jerusalem. Nya karon gi-translate na sa atong simbahan. Ang lugar diin adto motungas ang mga tao para musimbas Ginoo. Nya matarong ang pagdayeg kanimo diha sa Sion, O Dios. Unsa may atong pagdayeg? Nga kung naa kay grasyang nadawat, mo-donate ka sa simbahan, not necessarily dinhi ha, sa atong parokya, bisag asa nga panginahanglan sa simbahan, i-donate. Mao na nay nindot kaing pagdayeg kay imong gikuha ang para imo aron ipaambit ngadto sa uban. Mo na dinis ato, slot-slot lang ni siya. Na nangutana nako, "Unsa man ang slot, Pader gyud?" Yan ako, kanang slot mao nay usa ka bahin sa daghan nga mga bahin, pieces ba. Nya donation ang pasabot ana. Abi kuno niya og kada palit og slot na kay mga 100 square meter nga yuta kuno. Nako, dili oy. Ga kana siya, wa ka anay madawat nga material inig palit nimo. Ang imong madawat, spiritual graces nga mobunga og material. Nanglitan divine unity, prosperity and satisfaction. Kining niya og musod na ni nato nga mga grasya, hapit tanan nga imong gikinahanglas kinabuhi na ana syunan ka anang unity. Kinsa bay wa nato makinahanglag unity? Si kuan gani, kani igsuon ato rong president elect ni Bongbong Marcos, si Imee, sa nga na senador Imee Marcos, oh, ni suggest siya siyang igsuon nga ikaw kuha-kuha ka ng word nga unity, siguro agyod nga naa kay panguhaon nga mga tao nga dili nimo kapartido aron pasud lagi na sa imong kabinete, aron sad pag-signal nga unity gid ay ang atong gikinahanglan. Kanay nana ba nya, kinsa bagoy wa mangandoy og unity? Kinsa bay wa mangandoy og prosperity? Sige na ron silang discuss economic prosperity sa Pilipinas. Kinsa man say wa mangandoy og satisfaction? Magunsa magprosperos kay imong kinabuhi, pero you are still unsatisfied. Nagsige pa kag pangita og wa diha. Gwapa na kay ka, imo na sang injeksyonan imong ilong kay wa pa ka makontento sa imong ilong, or kaha ang imong naong imong paburuton kay yapi pa imong naong, wa kay satisfaction. Imong sampot, imong pa-injeksyonan para mudako jud kayo, mura na lang hinuon kag itik hinuon galakaw nga dako na kay sampot. Nya ikadako nagmaisampot, imo na sang pa-injeksyonan aron mohiyos kay nasobraan ka dako. Anang wa na kay satisfaction. Ana. Pareha gud sa Russia o sa Ukraine o karon, satisfied sila sa ilang nahitabo karon? Are they experiencing unity? Wa. Naay prosperity? Nangaguba oy, nangaguba. Daghang kinabuhi nangamatay. Naa sila'y satisfaction? Oy, worries, worries, insecurities in life. Luoy kayo. Pagka mga dato, pagka mga successful, pagkadaghan sa ilang nahimong mga nindot, gipangguba na nila karon pinaagi sa siging bomba, siging tinirahay. Luoy, no? O na nga dinhi ato na siyang gibaligya nga slot, grasya. Siya, "Unsa man ang grasya, Pader?" Naku, oh, grasya, manungutana pagyud ka. Ang grasya, hinatag nas Ginoo. Siya, "Siguro na, Pader?" Nako, kung siguro ka nga naay Ginoo, siguro sa nang naay grasya. Kay ang grasya musod ba na sa dunay pagtuo. Wa gani pagtuo, di sa na musod. Mo na si Akas, tuo man siya. Pag anak gyud dag-om ingugpad sa tao, isa kani hinatag na nis Ginoo. Mao na ni ang signal. Nituo man siya. Ani itom dayong langit, dag-om, perting bunok sa uwan, nakainom ng mga tao. Nituo man. Kay matod pa ni Kristo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, makasugo na mo niining bukira nga mobalhin nga sa dagat ug mosunod na ninyo. Pagtuo. Mo na ang grasya, mopalit mog slot, kinahanglan doon ay pagtuo nga mutuo ko nga Ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer nga atong patron dinhi, muhatag gid ana. Mo na kanang atong dopes donors nga dihang mga nganay ato nang i-type nga isod nato anang kahon hangtod mahuman hurot ning baligya ning 54,000 slots. Gahapon nahalinan sa taog 132 slots. Oh, sus, may na kaayo. Pakpak. So, 6,856 slots na ang nahalin. Naapay 47,144 slots. Ah, basin pa day kaugmaan ni. Ala, 46 na lang ni ka slots thousand ang sobra. O di, ana, hurot gini siya mga di pa ta mga matay. Oy, siguro ikaugma dunay mo mupakyaw ani. "Pader, gusto ko unity, prosperity and satisfaction. Ako lang ng hotdog palit ang 46,000 slots." Diha bitay ningon ako, "Pader, hotdog ko nag katong sa una ba? Hotdog ko nagpalit ang 27,000 ka slots. Akong ipadaog ma sa Palawan." Naku ha, Palawan ra nimo ipada ang 27,000 slots. Isa, "Oh, 27,000, okay ra man na, pader." "Nako, di oy, i-times pa na nimo 1,000." "Ay, unsa ba gud di ay na?" Padaha kag 27 million ngadto sa Palawan, kapuya sa withdraw anay, magpasan mo sa danag usa ka bakid nga ko. Nako, ayaw oy. Ay, ana, o gusto ka mo baka idritso dito sa bangko kay ako na idritso nga to Kapilinya pa man to. Adto na nako dritso sa Kapilinya. Ni siya, "Ay, di lang pa diroy, kanilang 2,700 akong i-donate. Duha lang ka slot." Nako, "Ah, maura man din na imo." So, okay ra kaayo gyapon. Pero way siguro ay naagi mo dare anig palit, di ba? Oh, pila ra ng 46 million ug mao gyud paliton sa mga bilyonaryo. Sinsiyo ra man gud na, labi na sa mga trilyonaryo. Sinsiyo ra na eh. Gamay ra na nga sinsiyo, pero dako na kay nagmerito sa Ginoo kung ato na siyang tan-awon. Pero way merito, way grasya, ang 46 million nga kwarta mura ra sa nagpapil nga basura para sa mga taong way pagkakontento. Maghilak man gay na sila. "Hala, 46 million na lang akong kwarta. Hala, kaluoy na ako." Kay naanad man si atong tag 300 million, tag 500 million, tag 1 billion, tag 50 billion. Uy, karon kay 46 million naman lang. Maghilak ang uban, maghikog pagani. Kay na wala, wa na siya makontento. Pero kining nanimba din apila ni nagwali, tagaig 46 million, di ba? Maulpot guni sangko ngadto sa kisami, purting lipaya. No. No, depende gina sa grasyas Ginoo. Divine unity, prosperity and satisfaction. Usa lang ka slot, wala ka nang hahanapin pa. Sige, nindog na ta. Uban sa dakong pagsalig.